Pamalandong, kauban ni Pastor Stan. Gutlo sa pagpamalandong. Magdadasig, kini ang atong pamalandungan karon. Magdadasig. Nahibalo kabag unsa ug asang simbahana ang gisgutan ni Apostol Pablo sa iyang pag-ingon. Ako malipayon kay ako may hingpit man nga pagsalig kaninyo. Unsang simbahana? Ang simbahan sa Corinto. Ikaduhang mga taga-Corinto City 16. Makurat ug mahibulong ka. Kay ang mga taga-Corinto nangahubog sa ilang pagsaulog sa balaang panihapon. Gitugutan nila ang pagpanapaw sa usa ka igsuon sa ilang taliwala. Nagduha-duha sila kung doon na ba'y pagkabanhaw. Nagkabahin-bahin sila sa pagpaluyo sa ilang mga pastor. Nagpalabwanay sila sa pagpakita sa ilang mga gasa. Kinipipila lang sa daghan pa nilang problema ingon nga iglesia. Matod pa sa usa ka Kristohanon, sa panahon nga maluya ko, ako lang basahon ang sulat sa mga taga-Corinto aron madasig ko. Kay mas bintaha pa man ko kay kanila. Apan si Pablo miingon ngadto sa mga taga-Corinto, ako may hingpit nga pagsalig kaninyo. Puno kamo sa pagtuo. Kamo wala hikabsi sa bisan unsang gasa nga espirituhanon. Mao'y gitan-aw ni Pablo ang positibo. Iyang gitan-aw ang ilang kusog o kalig-on. Ang hamtong nga Kristohanon kanunay magtan-aw sa kalig-on o sa maayo diha sa usa ka tawo. Si Jesus nakigsalo sa maniningil sa buhis nga si Zacchaeus. Si Zacchaeus mao'y Hudiyong maniningil sa buhis alang sa Roma ug iyang ipangbulsa ug kapnan ang buhis nga gikan sa isig ka Hudiyong sama kaniya. Si Jesus wa magtagad kun unsay paghuna-huna sa katawhan. Mahitungod kang Zacchaeus kay nakita niya kung kinsa siya ug maunsa siya human sa ilang panagtagbo. Tapos sa ilang panagkita, si Zacchaeus na usab ug miingon siya, "Tan-awa, Ginoo, ang katunga sa akong kabtangan ihatag ko sa mga kabos. O kuno galing diha man kanila'y akong gikalimbungan ug bisan unsa, igauli ko kini sa 4 kapilo." Lucas 19:8. Kini mo itinuod nga panagtagbo nga nagtan-aw sa kalig-on ug nagtinguha sa kausaban. Si Jesus kanunay mudapig sa mga nangaluya. Dinaog-daog ug sinalikway. Gilabanan niya ang babaeng naaktuhan sa salang pagpanapaw. Gipaminawan niya ang mga nagpakamatarong sa ilang kaugalingon niyang mga maghuhukom. Ug nga iyang gipalaya silang tanan, pinaagi sa pag-ingon, kinsa kaninyo ang walay sala, mao'y paunahag labay kaniyag bato. Aron masabtan nato ang hinubay sa kinatibuk-an, kinahanglang mahibalo ka kung unsa gibation sa usa. Kinsa gisakwat ni Jesus gikan sa yanang sa kalapukan. Sa babae siya miingon, dili usab ako muhukom kanimog silot. Lumakaw ka ug ayaw na pagpakasala. Mahimo ba kini? Posible ba? Kining bayhana nahitumpawak na sa laom nga pagpakasala ug di na niya mahimo pa ang pagkalingkawas gikan niini. Apan ang buot ipasabot ni Jesus mao kini. Kay nahinagbo mo ako, dili ka na mobalik pa sa daan nimong kinabuhi kaniadto. Bisan kanus apa. Hallelujah. Ang gikinahanglan sa mga nangaluya, nangapakyas ug nasamaran, mao ang dapit o higala kang kinsa makapasalipod ug makatago sila. Dapit o higala nga di mo tuliso kanila uban sa pangutana nga nganong nakaako ka man pagbuhat sa ingon. Si Pedro miingon, ang gugma magatabon man sa kapid-an ka mga sala. 1 Pedro 4:8.
Bantay, ang gugma dili mo sabwag ug mo bandilyo sa imong kapakyasan ug kasalanan. Ang gugma mo sabot ug mo tabon. Ang Dios sa daang tugon misugo sa mga Israelinhon sa pagbuhat og mga lungsod nga dalangpanan. Diin ang mga makasasala ug mga mamumuno makatago didto. Sa bag-ong tugon, gipabarog ni Hesus ang babaeng napukan. Gipasig-uli niya si Pedro, tapos sa mahapdos ug masakit niyang kapitulo sa kapakyasan. Kundi nimo makitaan ang magdadasig diha sa simbahan, asa man nimo kini sila makaplagan. Ang mga nangaluya, nangapakyas ug nasamaran, nagkinahanglan og dapit sa paglaom. Sa Usias 2:15 ang Dios miingon, magaabli siya alang kaniya og putahan sa paglaom sa walog ni Akor. Ang walog ni Akor mao'y dapit sa kagubot, kay dinhi si Akan gibato ug namatay tungod sa iyang pagsupak sa sugo sa Dios. Kung nagaatubang o nagalatas ka man sa kagubot sa imong kinabuhi karon, bisan sa imong kaugalingon nga kasaypanan, timan dili kaniya talikdan ni biyaan. Siya mao ang magdadasig nga imong gikinahanglan. Ang iyang gihigugma, ginapanton o gidisiplina niya. Apan wa pa siya matapos sa pagpanalangin kanimo. Siya magaluwas kanimo gikan sa imong kahimtang karon ug mugawas kang mas lig-on pa kaysa kaniadto ug sa karon. Si Jesus mao ang imong magdadasig. Magagamit siya mga katauhan o mga dapit nga makadalag kadasig o kalig-on kanimo sa imong kahimtang karon. Ang katuyuan, aron nga ikaw mahimo usab nga magdadasig alang sa uban. Paminawa kini, maluluyon siya nga amahan. Og Dios siya nga kanunay nagadasig kanato. Gidasig niya kita sa tanan natong mga kalisdanan, aron nga pinaagi sa pagdasig niya kanato, madasig usab nato ang uban nga anaa sa kalisdanan. Ikaduhang mga taga-Korinto 1:3 ngadto sa 4, ang pulong sa Dios. Sugdi karong adlaw ang pagtan-aw sa labing maayo diha sa uban. Mga igsuon, huna-hunaan ninyo kanunay ang mga butang nga maayo og dinaig ang matuod, halangdon, matarong, putli, matahom ug dalaygon. Filipos 4:8 ang pulong sa Dios. Gidasig kaniya aron ngadto sa uban mahimo ka usab nga magdadasig. Pamalandungi. Magampo ta. O Dios nga gamahanan ug maluluyon, salamat ni ini nga pamalandong. Ginoong Hesus, salamat nga wa nimo kami biyai o talikdi. Salamat sa imong pagdasig ug paglig-on kanako ug kanamo. Buhata ang imong plano ug tuyo sa among kinabuhi. Among itugyan ang tanan nga na kanimo alang sa imong dungog ug kahimayaan sa ngalan ni Hesus. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimo ug kanatong tanan sa madagayaon gayud karon ug sa umaabot pa. Pag-ayo-ayo.